good morning guys. Karon guys kay kuan man kanang ting basura naman pod ron. So magtapon tag basura karon kay man ako diri sa sud ng hipos og basura. So tuwa na sa gawas ang basura. Update ko lang ko kayo kung doon na ako sa basura. So karon guys, dili una ko mo adto guys sa kuan guys sa basurahan. Nagkapipa una ko jawa pa ko ka luto og sudan sa mga bata kay ting eskwela man karon gihumulan pa naho ang sudan guys. So inig uli na ho guys gikan sa maglabo og basura guys. Magkuan sa ko guys magluto og sudan. Ug karon guys naara ang basura, aho na nang isud og sako balik. Dili lang na. So, maglabay na ko guys o kuan guys. Maglabay na ko o basura dito. O karon guys, mo adto na ko guys. Dara ang basurahan namo guys. O ay mga tao guys. So, hapit na. Hapit na guys kuan buntag guys. Ting kuan na pud guys. Pako nakaloto og sudan guys. Good morning. Morning. Asa naman sila? Ha? Wala sila, natulog. Nangatulog pa. Nonoy! Noy! Ni? Tawag pa si nani. Ato na ako. Kaya maghikay pa ko pamahaw sudan. Oh. Kadaghan ba? Daghan ako na dito sa katawa. Tulog ka pa sa tuwan pa.
Tulog pa silang nanay. Nay? Ay. Ay, ko ano? Ay, kuan buwak. Ahoon na ni. Ahoon na ning buwak. Yan. Di ay ahong buwak. Ngari sa nina ho ibutang. Kay na ay tao. Nay? Nay? Ano sa pamangga diha, Nay? Ay mo uli na pug ko kay magkuan na pud ko kuan kog sudan. Di ay laton na ipahuho rani. Sudlanan og basura na ah. Lami ni sudlan og basura kay nay takob nay. Daghan na ang kuan guys, daghan na ang sud sa basura. Daghan na yung mga basura dere. Uli sa kunay. Kay manglaba, manglaba, magkuan pa kog sudan. How na nindal? Ha? Wa man si nani? Ay.
kaadyo ang ang teres sa kabilang bahay kay daghanay. So guys, karon sorry na pod ko para kuan guys. Wa pa man ang basura guys. Ari na pod ko diri guys. Sorry ko diri. Asa lamang pangiti. Nara guys ang lugar kalapati. Di makita. O karon. Wow. Bad. Nara guys ang mga bagay. Gana pa ni guys ang mga bagay. So, wow. Maglibot-libot na ko diri guys. Kay kuan man guys. Kami ganahay itong bag guys. Kay hala na anak ko kutsun guys. Oh. Kutsun guys. Na kutsun guys oh. Napagi kutsun guys. So, lami ay kuhaon na. Guys, ang kutsun. Good morning guys. Karon na naho ang ahong vlog ka munting channel ko. Paki-share, paki-like, paki-sub sa video ko. Thank you sa lahat sa nagnanood sa aking vlog. Thank you. Bye-bye!